Mga Panultihon, Kapitulo 5. Pasidaan batok sa panapaw. Anak, matnguni og pamatia ang akong kaalam ug kahibalo. Aron masayod ka unsaon pagkinabuhig matarong ug ang imong mga pulong magpaila nga ikaw maalamon. Ang mga ngabil sa daotang babayi tamis sama sa dugos ug ang iyang mga halok hawt sama sa lana sa olibo. Apan, inigkahuman sa tanan, ang ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan, ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Dadon kaniya ngadto sa kalibutan sa mga patay, ug ang dalan nga iyang gilaktan mao ang dalan sa kamatayon. Dili siya magpabilin sa dalan paingon sa kinabuhi, kundili motipas siya apan dili siya masayod niini. Busa pamati kanako mga anak, ug ayaw gayud kalimti ang akong gisulti. Likay ni anang matanga sa babayi, ayaw pagduol bisan sa pultahan sa iyang balay. Kung buhaton mo kani, mahiadto sa lain ang imong dungog, ug mamatay ka nga batan-on pa sa mga kamot sa mga tawo nga walay kaluoy. Ang imong kinabuhi pahimuslan sa mga langyaw, ug ang imong hinaguan mahiadto sa ubang tawo. Mag-agulo ka inig pinal na nimo, ug ang imong kaunuran ug kusog hinay-hinayon pagkuha gikan kanimo, ug moingon ka, nganong wala man gayud ako mosabot, nganong wala man gayud ako pabadlong, wala ako mamati sa akong mga magtutudlo o magtagad kanila, ug sa kalit na ulawan hinuon ako, atubangan sa nagtigom nga katawhan. Ayaw paglimbong sa imong asawa, ug siya lamang ang imong higugmaon. Kun aduna kay mga anak sa ubang babayi, dili sila makahatag ganimog kaayuhan. Kinahanglan nga ang imong mga anak mutubo aron mutabang kanimo ug dili ang mga langyaw. Busa, pagmalipayon uban sa imong asawa ug pagmaya uban sa babae nga imong kapikas. Matahom ug madanihon siya ingon sa lagsaw. Paglipay sa iyang kaanyag ug tuguti nga hupngon kaniya sa iyang gugma. Anak, nganong ihatag mo man ang imong gugma sa laing babayi? Nganong palabihon mo man ang katahom sa asawa sa laing tawo? Nakita sa Ginoo ang tanan mong gibuhat. Nagbantay siya kanimo bisan asa ka paingon. Ang mga sala sa taong dautan litag alang sa iyang kaugalingon, ug maunay siya kalaang sa iyang kaugalingong sala. Mamatay siya kay wala man siya pagbugong sa kaugalingon, ang iyang kabuang mauray magdala kaniya ngadto sa lubnganan.